maghiot. Ang Diyos na nuktok naghandong, nasa kasing-kasing mo siya pasok. Panimbaya sa usag-usa, panimbaya sa imong pagmata. Ang bilisil sa kabutagon, unang timbaya kanimo igsuon. Sa Diyos sa itong paminawon, uban sa awit nga langit mo, puno sa lakas na inspirasyon, ilitak na sa kaguntagon. Ikaw ginarapit niya karon, tugyan ang kaugalingon. Pag-ambo imong padayunon, sa kalisulog kalipay ang Diyos kanunay kani mong amagal. Sa Diyos ang himaya, panimbaya sa usag-usa, panimbaya sa imong pagmata. Ang bilisil sa kabutagon, munang timbaya kanimo isabalayng langit nun. Puloy anan sa Diyos Amahan, sa balayng langit nun. Magkibit ay kita, magkibit ay kita, maayong buntag ug malipayong Sabado. Happy 4th anniversary, Panimbaya sa Kabuntagon World! Yes, it's amazing to know how God walks with us amidst adversities, and it's heartwarming to know how God's hand touched us, and many of us, to be His voice on proclaiming the gospel of salvation on the web. Sa full of wonders, how He delivered us through trials and struggles. Usa ka panalangin nga ikaw ug ako nagdugtong alang sa pagtuboy ug himaya diha sa atong Dios. Usa ka lakang sa hugot nga pagtuo, hangyog pangaliupo sa Dios ang Panimbaya sa Kabuntagon World. O karon na usa kita isip usa ka pamilya sa watag adlaw nga pagdayeg nato sa atong Ginoo. Let us rejoice and honor God today as we worship His marvelous works of sharing love and changing lives. And all together, we all say, Panimbaya sa Kabuntagon World, a lift of faith! Panimbaya sa usag-usa, Ila-ilaha ang liso, angay sa diabetes. Ang kining 4th Infantry Division naami sa almost 5,000 ka soldiers. Siya na, siya ginamagawa. Isa mo, isa ra. Isa ra. Klase-klase may mga... Dili, para ni mag-edad. Okay, sige. Villa Ernesto Phase 2, Gusa, Cagayan de Oro City. Ang atong activity karon starting last night, Thursday evening. It started as a dream for Hope Channel to connect to friends and break down barriers, creating an avenue for the young people's talents to reach out lonely and hurting people with the good news that God will never abandon us no matter what. And the goal to bring a positive and hopeful vibes to every tired soul at the end of the week. Throughout the journey, it leaves footprints of soulful music rendition, a mark of heart-melting testimonies, inspiring stories of miracles, generated segments that enlighten us on health and nature, created a network of affirmative updates and events, and impact the world with the joy of serving. With ordinary young people whose commitment to serve is notable and impressive, visionary team leaders, a powerful prayer believing that God is in control. Added to it is peace and harmony amidst differences, and the united efforts for a common goal, going up and beyond obstacles. Indeed, Panimbaya sa Kabuntagon World is a leap of faith
claiming God's promises amidst adversities. Panimbaya sa Kabuntagon World, A Leap of Faith, 4th Anniversary Special. Diyos, ang gihandom ko, ikaw lang, O Diyos, ang paglaong ko, kinabuhi ko, ikaw Ginoo, Diyos, ikaw ang tanan, ikaw lang, O Jesus. Salamat, O Jesus, sa pagigugma mo, sa matag higayon, matinod-anod ka, ang kinabuhi ko, ihalad ka nimo, ang gugma mo, O Diyos, kinabuhi ko. Akong ihalad ang tanan gayon, ang pag-alagad, kaalam ra sa Diyos, sa matag adlaw, bisan man lisod, buhaton ko kini sa Ginoo. Ang Diyos ngayon nagsad siyang katauhan, pagtuon nilang tanaw niya. Igsuon ko pangalagad sa Diyos, unahag yun, ihatag ang lulang mabugat sa tunggiya, uban sa panahon niya, o balik na. Ihatag ang lulang mabugat sa tunggiya, uban sa panahon niya, o balik na. Panahon serious kay gitawan, apan wala gayud kami tegan. Gibadlong gitambagan ka, wala lang nimo pagtagda, may adlaw raon niya magpasol ka. Karon ang adlaw sa Diyos mong balik ka, kay basig ko
mahina. Si Jesus lang ang akong mahalo. Si Jesus lang ang akong higugmaon. Kay diha kaniya maangkuntang kalipay. Kay diha kaniya may kinabuhing dayon kaniya. May kinabuhing dayon.
katuig nami nga anibersaryo dinhi sa Panimbayag sa Kabuntagon. Mga sakripisyo nga daw kalipay kasakit nagapadayon mga kapaglaom, and nakadako ang atong Panimbayag sa Kabuntagon. Kay doon na tayo mga kauban. Correspondent abroad and naa si Charm, Andrew, and Daryl, and Lovely. I miss you guys. I miss you. Nalipay o kahilakon ko nga wala mo sa atong anibersaryo. Yes, pero Wing, no, wala man galing sila diri physically, but spiritually they are with us. So Yes. hi diha sa inyong tanan sa mga correspondents. Ug imong gi-mention ka ganina, Wing, no, nga yes, isa gyud ni siya ka challenge. Yes. Kaya naana daw atong simbahan bitaw itong una nga literature, evangelism, inana pagsulod ani. It's really a challenge to have the media ministry. Yes. Yes, og kaning media ministry mga kapaglaom kinahanglan gyud ni siya og dako nga salapi og mga pag-ampo apan ang Ginoo wala gyud nagpabaya ni ini nga ministry kay nganuman gitagaan ta niya og mga tawo nga adunay malumong kasing-kasing Amen. og sa kanunay nagapadayon aron maduso kani nga buhat sa ato ang media ministry. Hi, and mga viewers, no, mga kapaglaom, you see us, but we are inspired to do this because of our partners behind the scene productions. For what use is planning without means? What is idea if it lacks those who believe in it? What good are efforts without inspiration? What is accomplishment if you are alone? And Panimbayag sa Kabuntagon World is never alone, for the program is backed by people with high sense of mission. People whose principal duty is to serve God and not the ambitions of men. They are those who heard the soundless call and selflessly answered it. It's been 4 years and Panimbayag sa Kabuntagon World is running across the globe successfully. Ug tungod niini gusto na mong i-congratulate ang Hope Channel South Philippines for producing programs nga nag-reach sa ato ang mga kaigsunan ng mga higala sa tibuok kalibutan. It is a joyful opportunity for me to congratulate our PSKW, Panimbayag sa Kabuntagon World, for the success that you have gained in the first 4 years of your operation. Ang kalampusan sa mga programa din sa Hope Channel, labi na ang Panimbayag sa Kabuntagon World, dili kini kalampusan lamang sa pila ka mga katawhan sa grupo nato sa Cagayan de Oro or sa mga crew nato, apan kini nga kalampusan tungod kini sa kinatibuk-an nga effort sa atong mga sa team nga nahimong nalangkob ni nga production gikan sa atong mga crew, sponsors, international correspondents, mawitang nahimo siyang Panimbayag sa Kabuntagon World. Nalipay ta ang tanang mga proponents, ang tanang mga advisors, ang tanang mga people who are involved in the production of this show have given of their hearts and life to make this program alive. Akong i-congratulate ang tanan nato nga mga kaubanan dinhi sa Hope Channel South Philippines for producing a very life-changing and engaging show dinhi sa Panimbayag sa Kabuntagon World. Imagine, 4 years. This means 208 different shows sa tibok upat ka tuig. Kada semana, usa ka show, and it requires a painstaking job for producers, for segment people, for cameramen, for script writers, ilabi na gyud sa atong mga hosts. Again, we are elated and gladly happy for our crews and our correspondents, both here, local and abroad, for your untiring support to this program. And we also would like to recognize our viewers. You have been always for the PSKW, and we are gladly and happy recognizing your constant support. And much more, to our donors, you are part and parcel of success that we have gained in this program. Thank you and God bless everyone. Our prayers for you always, that the Lord will bless you more abundantly. Ug labaw sa tanan sa atong mga sponsors nga nagpaluyo
niini nga program. Ang South Philippine Union Conference Administration mapasigarbuhon ug mapasalamaton nga mo congratulate sa inyong nahimo dinhi sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Labi na sa itong mga sponsors, daghang salamat yun sa inyong kanunay nga pagtabang sa inyong kanunay. I will emphasize the word kanunay yun. Kay dili lang mo gahatag ka isa ka beses, kaduha apan constantly gahatag mo sa atong mga programa din sa South Channel, labi na sa Panimbaya sa Kabuntagon. And ang inyong pagtabang usa kini kadako nga faktor, wala lang gimo kabalo kung unsa kalipay o sa kadako ang inyong tabang nga nahimo din sa ato ang mga programa. Ug kung wala na inyong tabang, dili gid mamahimong magpalampuso ng ato ang mga programa labi na kining Panimbaya sa Kabuntagon. So yes, we are not alone, for you are with us. Distance is now closer and time zones don't matter. Your positive responses help make things happen. Your tireless dedication becomes our inspiration. We are more than a team. We are a family, bonded by faith, united by the ministry. Akong dakong pagpasalamat sa atong mga international correspondents gikan sa Thailand, sa Korea, diri sa US, sa nagkadiang party diri sa US, sa Italy, asa pa daghan nga mga parte sa tibuok kalibutan nga dunay mga Pinoy nga nag-exist. Kamo wala nagmakuli sa paghatag sa inyong panahon, resources ug sa inyong gugma niini nga ministry. Dako namong pagpasalamat among itunol dinha kanimo uban sa pagyukbo, pagampo ngadto sa atong Ginoo nga kamo panalanginan ug hatagan og maayo nga lawas aron magpabilin ang inyong kadasigon ug pagkamalipayon niini nga buhat. We are young, you are wise. When our inexperience fails us, we go to you for advice. For our growing faith requires your guidance. You have become our mentors. You have become our rock. You are our beacon. Ang atong mga correspondents sa gawas, abroad, diha sa Qatar Church, diha sa Korea, sa Thailand, sa USA, sa bisan asang bahin sa kalibutan, thank you kayo sa inyong pagpadala o pagsuporta, dili lang sa monetary help, apan sa inyong pag-produce og mga content alang sad sa atong programa. Daghang salamat jud kayo. Sa mga sponsors, akong balikon, thank you kayo sa inyo ha. E kung wala ang inyong mga tabang, dili po inani ka malampuson ang atong mga programa din sa South Channel. Daghang salamat. When you are standing on the shoulders of giants, the people who have overcome mediocrity, who have had their share of battles and won triumphantly. With their support, you feel confident. You become empowered. You get the feeling that, like them, you too will overcome your challenge. And we have. For God sends us thoughtful, passionate, and magnanimous media partners who share the same belief in the ministry. With their refined taste and informed counsel, we get motivated to do our best. Panimbaya sa Kabuntagon World! We push through, for we know you are with us. For all this, for all that you do, hence to our heart, we thank you.
I would like to sincerely thank you today for joining us. Ato mga viewers online, no? Salamat yung kayo sa inyong pag-uban ka na mo. Mga live audience, pakpak tabi! Thanks for joining us. Natay mga live audience na rin na, nangabila rin din sila sa rehearsal last night. And we would like to thank you for joining us today. We would like to thank you who are joining us, worshiping God with us online, on satellite, and on your television. By the way, mga kapaglaom, kaning atong mga programa din sa Hope Channel, we don't just produce programs for the sake of just producing programs. Of course, we want to produce programs because we want to inspire you, we want to praise God, and it's because we love Jesus. And we would like to share the love of Jesus to others. Kaya mao na siya unod gud sa atong mga programa. So, I would like to ask our audience, do you love Jesus? Yes! Now, exciting guys sila, no? We will try this song. We will sing a song for you. Ready na mo? We will sing this. Dear friends, do you love Jesus? Oh yes, I love Jesus. Are you sure you love Jesus? I'm sure I love Jesus. Then why do you love Jesus? Here's why I love Jesus. Because He first loved me, and that's the reason we all ought to love Him. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. You join us. How I love Jesus, because He first loved me. Now, I'm going to ask our hosts if they love Jesus as well. Pangutanong na to sila. Ha? Are you ready, guys? Yes. Dear hosts, do you love Jesus? Oh yes, I love Jesus. Are you sure you love Jesus? I'm sure I love Jesus. Then why do you love Jesus? Here's why I love Jesus. Because He first loved me, and that's the reason we all ought to love Him. Kapaglaom ko nakabantay mo, daghan kitang mga kabataan karon nga nag-join sa to sa studio. Atong pangutanon if they love Jesus as well. Dear kids, do you love Jesus? Oh yes, I Amen. love Jesus. Are you sure you love Jesus? I'm sure I love Jesus. Then why you love Jesus? Here's why I love Jesus. Because He first loved me, and that's the reason we all ought to love Him. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Because He first loved me. By the way, joining us today, mo ni sila ang Manupalis String Machine. Thank you. Ato pangutanon magkuan pa sila ni Jesus. Dear strings, do you love Jesus? See? Are you sure you love Jesus? Then why you love Jesus? And that's the reason we all ought to love Him. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Because He first loved me. And of course, I'm going to ask you, our viewers, if you love Jesus as well. Dear viewers, do you love Jesus? Oh yes, I love Jesus. Are you sure you love Jesus? I'm sure I love Amen. Jesus. Then why you love Jesus? Here's why
why I love Jesus, because He first loved me. That's the reason we all ought to love Him. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Lord, how I love Jesus, because He first loved me. Let's sing it one more time. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Lord, how I love Jesus, because He first loved me. Because He first loved me. Because He first loved Amin ninyo mga kapaglaong, ang mga programa ng Today's Hope Channel, dili mahimo malampuson kung wala ang inyong tabang. Kung wala mo nagkuyog ka na mo, matag-adlaw sa itong mga programa, wala yung viewers, wala. Kung wala, naghatag atong mga sponsors kanunay sa ilang mga gifts dire, wala tayong programa dire. Kung wala ang Diyos o iyang gahom, wala iyang gugma, wala ta dire. Masalamat mi daghan kay tag mga crew, staff na nagpalibot nato behind the scenes. They work so hard. Kung wala na yung mga tawhana, wala pa tayong programa. We acquired a lot of engagement on Facebook. We're so happy. Praise God for this opportunity to have a lot of views on Facebook. In fact, one of the top most viewed music or singer na kauban natin dito si Prince. And we are so happy to have that opportunity. And behind these figures, to learn more, please watch this. A growing number of the world's population today are turning to internet as their usual destination for entertainment, source of information, and updates. Slowly, the internet world has become the main thing where people check first before turning on their TV sets. Hope Channel South Philippines dares to get the attention of the World Wide Web as Panimbaya sa Kabuntagon invested their time and manpower on social media. We did not invite people to come and watch the programs. We offered our viewers the charismatic character of Jesus, the gripping storylines of faith and discipleship, and we tried to remind our viewers how beautiful life can be with God through the songs about God's love and grace. For 4 years in the production, God has entrusted to us the 229,000 followers on our Facebook page, the 170,000 account users who like our page, and those souls who shared, watched, and were blessed by the materials we are posting on Facebook. Our posts' engagement is on the rise every single day. God has given us the responsibility of providing more positive and hopeful videos on the web for these 5 million souls whom we reach daily. Our YouTube account has reached 16,500 subscribers with few songs that has reached to millions of viewers worldwide. Yes, God is surely at work on these figures, and absolutely His divine intervention made these milestones possible. That includes the unified strength of the people behind these figures. Let's get to know their stories. Niabot ko Hope Channel kaya nakita ko ads nga nangita sila volunteer. Nag-intern ko din for 6 months sa Hope Channel. And then, while nag-observe ko din nga nag-intern ko, ako nakita nga kining ministry mo fit sa akong kagalingon. Mao nang paghuman ako og intern, after graduate ko sa college, nibalik ko din og nag-volunteer ko sa Hope Channel hangtod karon. It was 2006 when I was invited to be a volunteer at the Hope Channel. At the time nga nagsimba ko diya sa Spoke.
ako natagbo nga usa ka padre sa Hope Channel, need daw sila og volunteer. So akong gigab ang opportunity, so inan ko niya sa mga requirements, so nagpasabog ko. Nag-iabot ko sa Hope Channel kay gusto na ko ma-enhance ang akong talent sa music. Because of Hope Channel, I learned that God will always provide ways we cannot imagine. I have witnessed how He turned challenges into blessings. I have overcome my fears and gained confidence in talking to people from all walks of life. Sa una, kung mubuhat ko bulaton sa Ginoo, taphaw lamang dili kay ko dedicated. Apan pinagi din sa Hope Channel sa diyang nagbuhat ko, akong nabati nga kinahanglan kini og dako nga dedikasyon. Dili nako na diskubrihan ang skills nga naa sa ako, nagipahat sa ako sa Ginoo. Pinakauna jud na ang espirituhanong pagpangalagad sa Ginoo. Nabago ko. Nabago ang ako ang spiritual ug nabago usab ang akong lawas. Ang mga crew sa Panimbaya sa Kabuntagon World, labi na ning mga technical personnel nato, wala gyoy bisag usa sa amo nga naka-eskwela related ani nga mga butang. Akong gitun-an nga nakay mabal-an bisag wala nimo eskwela kay daghan man wala na kay eskwela, master pamanggani isa na kay eskwela. So akong gipursyo nga makabalo ko ani. So nag-ana ko sa YouTube, nagpatudlo ko sa mga karaan. Nalipay may tungod sa mga pauban sa pag-ampo sa Ginoo, paghangyo nga maghatag siya og kaalam, iyang gigigiyahan. Inubanan kini sa pagdawat og mga idea, mga suggestion sa nagkalain-lahi namong mga kauban dinhi sa trabaho. Gimo na ko akong best para makatabang ko sa production. So siyempre nang urso ka, so nakay quality, labi na imong nagtudlo sima is dili basta-basta, di ba? Gibuhat lang namo ang among makaya sa mga projects o ginubanan sa mga pag-ampo na malampos na mga proyekto o ginubanan sa tabang sa Ginoo. So through hard work and commitment gyud ani nga ministry, nahimo na ako ang tanan nga buluhaton nga pinapabuhat sa kuha diri. Nag self-study ko kung unsa toy akong natun-an during sa workshop. Ako to siyang ginahimo pirmi. Dayon usa sa nakapa-improve sa akong editing ug sa ako ang paggamit sa camera mo gyud nang kada adlaw nga paggamit niini. So tungod itong panahon na nga nag-anam pud ka daghan ang production sa Hope Channel, nag-anam ka daghan ang segment sa Panimbaya. So kada adlaw mi ga-shoot, kada adlaw mi ga-edit. So mo to siya nakapadugang sa among kahibalo kung unsaon ni siyang mga butang nga paghimo. These are just few among the many hands that collaborate to create a one episode on a single week. It takes patience, commitment, and love for the work to turn a script into a screen show. The process of pre-production to the production is a long and tedious process. So how do these people cope up with their schedules? I work daytime from 6:30 to 5 p.m. and then after that, my working time for Panimbaya sa Kabuntagon will start at like 6:30 to 7 in the evening, and that will end up to 11 or 12 midnight. As of now, nagtrabaho ko sa usa ka airport dinhi dapita sa among gipuy-an. Dahil nang akong trabaho 10 hours kada adlaw. Pag gawas ako gikan sa trabaho, akong buhaton dayon ang ako ang mga editing works. My job usually requires me to call the people from the Philippines, the working staff, and coordinate with them. I do script writing, conceptualizing themes for the monthly episodes, weekly episodes of Panimbaya sa Kabuntagon, but it has a 1-month range program. And also, because Hope Channel is a non-profit organization and we saw the need of bringing ourselves together, we are also advocating promoting Hope Channel to people who believe that media can be a tool for evangelism. And so I call out sponsors, I talk to them
I sell out the program to them for them to see that there is a need for them to put their investment on winning souls to this kind of ministry. Actually, okay ra kayo siya kung ang akong himuon nga video kung isa ra ka buok. Pero mahimo na gali siyang duha, matulo, maupat na siya, usahay malima pa. Di na magsugod ang struggle kay kinahanglan naman ko mobilar aron mahimo nako ni nga mga butang. I know it's sometimes discouraging because we're not trained on this field, so sometimes it takes a lot of time to think, to conceptualize stories, to make scripts, to create something in your head. Naatoy mga panahon sa una nga tungod kay naatay mga correspondents abroad, nagkalaing-laing nasod sa kalibutan, na ay mga correspondents nato nga kanang maglisod na gyud sila og hatag og time para sa editing. So ang among sabot ilang isend sa ako ang mga videos nila, din ako'y mag-edit dinhi. Plus ang usa pa gyud ka factor namo diri is ulahimi when it comes sa time. Ulahimi, so kinahanglan ko mag double time kay Merkulis pa diri pero Huwebes na diha. We might wonder how a program can go with these young people unequipped and underqualified as showrunners. Jesus qualifies. Usa ka pribilehiyo alang sa itong mga televiewers nga makakatunog mga butang, mga kasinatian ug mga katingalahan nga makahatag ka natog inspirasyon ug pagtulunan. Yes, mga kapaglaom, og this morning, aniya ang mga tao likod ni ini nga mga programa. Yes. So we have here Doc Lai all the way from Manila and Clark all the way from Iligan. Layo kayo. So yes. So they will give us updates on Health Beats. So kumusta naman ang Health Beats? Wow, Health Beats pa rin. Siyempre. By the way, no, salamat kaayo sa inyo mga kapaglaom sa pagpatuloy nga pagpanood ni aning ato ang mga programa. O especially sa Health Beats, nga daghan kaayong nag-feedback, nga daghan ka islag nakatunan, o nag-improve ang ilaha nga health status. Okay. Sir Clark, unsa pa man gyud ang ato ang idugang sa ato ang Health Beats? Pasalamat kog dako Ma'am Lai kay ato ang sponsors hugot kay suporta sa to. Actually nakaabot namig tumoy-tumoy sa Luzon. Yeah. Tungod na sa atong sponsors, thank you kayo, salamat kayo. Ug tungod sa mga feedback sa atong viewers, we are going to reach out to the communities and atangi na karong tuig kay tungod ang Health Beats muadto na sa inyong community. So naatay health check na program. So, ang Health Beats live sa community. Kung gusto mo nga ma-feature in yung community, please kindly contact Panimbaya sa Kabuntagon World, your Purok President or your barangay officials. Contact Panimbaya sa Kabuntagon World because we are going to visit your community and to have this health check and healthy lifestyle check-up. Okay? Ngano gani na come up nato ning idea, Ma'am Lai? Abi ninyo, kani nga idea na ipop up ni kay nga naman dito man gud sa Dumaguete ni adto ko. Dayon kataw-anan kay ba exciting kayo kay nga naman gigukod ko sa isa ka babae. Sabi niya, Miss Health Beats, sabi niya. Tapos ingon lagi sa man tuong nagtawag sa ako napagud mi sa mall. Tapos ingon gikuha niya akong number, dayon ingon niya nga unsa gani ang mga healing plans ing ani nga sakit. Dayon uy, nindot ka ino. So, dito, nagkaroon mi og idea nga mas maayo siguro kung idugang nato ni kaning healing plants dayon dito sa community mag-teach me. So, sumala sa gisulti ni Sir Clark nga we will go to your community and then we will do health teaching or free health teaching. Oh yeah, free health teaching at the same time tudluan mo kung unsa ang mga healing benefits ana nga mga tanom nga naarapod sa inyo nga community. Busa mga kahigalaan, inyo gyud ning abangan ha ang Health Beats karong tuiga. Yes. Wow. Sige, so we'll go to Tipik. Kumusta ang Tipik? Tipik sa kinayahan. Matod pa nila Miss Tipik. So na si EG. Awaton niyo po na ako. Tipik ra gyapon. Anyhow, no mga kapaglaom, no, just an update. Tipik sa kinaiyahan is basically giving an emphasis to creatures nga feeling nato wala gitagaan og pagtagad. And this time mga kahigalaan, we are preparing something new for you. We would like to thank you Kuya Daryl Ictin, fresh from China, for really helping
helping us this ideas, no? And basically this time we are into giving emphasis also sa mga industries or mga products nga nakahatag or nabuo pinaagi sa binuhat nga feel nato nga wala nato ni tagaan og pagtagan. So sa ato mga viewers, no? Stay tuned. Malapit na. Yes. Hapit na. Okay. So karon po do tagaan po natog updates ang ang mga nagsuroy-suroy sa kadalanan, Brad. So unsa may updates sa nagsuroy-suroy sa kadalanan? Kini ang Bible Beats, nagasuroy sa kadalanan, naghatod sa kamatuoran. Labi na ko glahi mong istorya. Naghatod sa kamatuoran. Ang lagi. Bible Beats, ako pasalamatan po ang mga sponsor sa Bible Beats, The Flock Music Ministry, Boss Rex, sa Madam Jessica Gonzaga, and sa tanan nga naghatag og mga basahon nga ako ipanghatag sa mga katawan. Actually, ako pasalamatan ang mga boys nga magkuyog na ako og tipping, and ako mga partners nga mga akong ginakuyog. And sa diha nga mangutana ko sa mga katawhan, pirmiro nga tuig, medyo wa pa sila kaila og Hope Channel. Karon nga 4 ka tuig na managan sila kami sa, uy na nang Hope Channel. Interviewon tani kung lipay kay kuana. And pasalamat po ko nga mag-interview ko, like example, dito mi sa Bukidnon, partner mi ni Daryl Lictin. Kinsa man tong bata nga gisud sa basket nga gipalutaw sa kani sapa. Nay nagtubag nga Moises, naka-answer na po'y Daniel. Ang isa nga mo, ang grabe na mo ni Daryl, nga niingon siya nga, Sir, kato nga time, sir ba? Wala ko sa Manolo, nagbakasyon kong Davao ato. Wako kaila ato, wako kabalo. So, kato nga time, medyo, naay mga tao nga makatubag sa pangutana na mo kay pito man nakatawo pangutana. Dili gid mi moingon nga mao na mo pangutana diretso. Sir, nga Bible Business Hope Channel, mao ni pangutana. Kinsa tong tao nga higante nga gipatay sa bata. So, ang uban makatubag, pero makasusubo ang uban dili makatubag. Pero explain ako nga kinahanglan magtuon mo sa Bible, tagaan po din ako sa Bible. I think this is actually one way to help people nga mas ma-eager pa sila og basa sa Bible actually. And karon po no dili po nato kalimtan. Bago fresh gid atong episode no. Ang Skit Buddies. Yes. So bago Skit niya siya Buddies. nga segment sa Panimbaya sa Kabuntagon ang Skit Buddies. So kung makita na ninyo mga kapaglaom, grabe gud mi ka-bless sa talent dinhi sa dinhi sa Hope Channel. All in. Gani ang among mga artista, in fairness, mao na among mga teknika. Tama. So kana si John D, nga amuan na siyang editor/camera operator nga mao yung nagunit sa camera karon. And we also have Elson and Reman and Tawing. So muni sila gyud ang mga cast sa Skit Buddies. So ang Skit Buddies mga kapaglaom, it's a pang-millennium gid siya, pang-millennials gid siya og style nga segment. So daghan pag gid kaayo mo og atangan sa Skit Buddies. Naa pa gid mi mga pasabog. So watch out for that. Atangin na ninyo mga kapaglaom. And this time we already hit 56,000 views. Kana lang siya nga segments. So grabe gud ang panalangin sa Ginoo. And this time, mga kapaglaom, we would like to solicit for your prayers nga magpadayon gihapon ang atong mga segments bisag ang atong mga host, ang atong mga technical, puro lang kini mga volunteers din sa Hope Channel. So muna siya ginaingon na atong mga volunteers din sa Hope Channel South Philippines. Kanang muna siya all in. Tanan-tanan na artista, janitor, scriptwriter, tanan-tanan na. Umuna siya ginaingon nga, diri na gyud ta nag-train. And malipay ka nga mukuyog sila. Yes, kay malipay of course. tabibo kayo. Matingala na sila nga team. Sige raming pangatawa. Okay ra po nga mga tawa may nga daghan. Kay lisod mo po na magkatawa kay ikaw Raisa. Yes, gid na siya basta mga batanyo. Yes. And of course, no, for the information of everybody, dili murag wala kay pud siya na-introduce formally, but behind ani nga mga success sa atong mga kahago ug mga kakapoy, gawas ka sa atong station manager Sir John Sir Joe Calibod, ang ato pod si Leah Camacho, atong producer. Aside kang Ate Charm Rogar, no? So isa pod ni siya ang naghago-hago, nagbaklay-baklay pod sa kadalanan. So daghan kayong salamat Leah Camacho. Leah Camacho. Salamat, Leah. Thank you pod kayo, no? O pasalamat gid ko sa Ginoo nga maintain lang gyapon akong kagwapa. Hindi na siya pinaka-perfect guy. Yes. Okay, so makapaglam no usa ka awit ang atong idalit karon. Ay dili pa di awit. Oh,
naatay usa ka update nga gikan sa United States of America. Yes, it's a testimony sa atong mga viewer dito sa United States of America. So let's watch this video. Inig-abot na ako gikan sa trabaho sa balay. Panimbaya, kanta labi nagbisaya. Labi na ang kanta sa mga pulis. Ganahan ko ato niya sa inyo nga mga original. Mao gyud na akong kuanan kanang ganahan gyud ko ana. Murabag therapy sa akong kakapoy kay naam ko permintis dalan. Kanang owner operator 18-wheelers. Kapoy kayo. So, kunya ang mga sulad man ko, mga manubo, estudyante na mo sa una, nakita na ko, wow! Tiguang nagyugugay sila po ang ilang naong. Yung ko, salamat sa Hope Channel Panimbaya kay murabag ka ng mahopeless na unta ko, labi na pagkatulog sa akong asawa, nahopeless na ko, yung ko, kining Panimbaya mo'y naka-encourage na ko nga, hoy, ayaw sa pagpinutong, tungod sa mga kanta sa mensahe. Muna nga, salamat kayo ninyo ning, no? Panimbaya, Hope Channel. Kay, pila na gyud ka bisis nga, murabag, tama na, muapas na ko sa akong asawa. Pero tungod sa Panimbaya, akong luha mo tulo, tungod sa mensahe sa mga awit. Labi na ni mga gagmayng bata, no? So thank you, salamat sa Ginoo. To God be the glory. Ng atong Hope Channel sa Pilipinas, ang atong Panimbaya ni Adire. So salamat, pasalamat ko sa Ginoo sa Hope Channel sa Panimbaya. Ang Ginoo magapanalangin nga till Jesus come, mag-continue ning Panimbaya. Kaya naka-encourage sa akong kinabuhi. Ug di lang kanako daghan bisan pag ganing dili mga Adventist. Kaya ko ingnon nga ukba ninyo sa YouTube na gusto mong binasaya na. So, kauban ako nga mga owner operator nga mga Pilipino, ilang giukab pod. So, dako ko mo ni akong mensahe nila nga madalas Ginoo tungod ining Hope Channel na sa YouTube, inko live, mga bata malingaw mo. Og daghan pa. Together to ask the Lord's blessings. He chastened and hastened His will to make known the wicked oppressing. Melchies from distressing, sing praises to His name. He forgets not His fellowship. Where there seems to be no way, He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God, hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. By the road in the wilderness, He'll lead me. Rivers and the desert will I see. Heaven and earth will fade.
world has given us great convenience. Innovations opened paths for more possibilities. But despite all these unstoppable changes, one thing remains constant: our humanity, our desire to be a part of something, to inspire, to be involved, to get connected. Panimbaya sa Kabuntagon World is more than glad that we got connected with you. Together we bridge distances, we deliver smiles, we connect, all to remind us that God's love is constantly present, and all we have to do is to hold on to that connection we have with Him. We have solved concerning issues. Sound counsel have been offered. Health-related advice advocated, because we value our shared connection. So when you feel like praying, know that you don't have to do it alone, because we are praying with you. Panimbaya sa Kabuntagon World has made us closer, our bonds tighter, our connection stronger. Many lives have been changed. Many more have been reminded of God's love, that He is with us and His presence can be felt in many ways. Dako kay kong pagpasalamat sa Hope Channel, labi na gyud sa Panimbaya sa Kabuntagon, tungod kay salamat ko nga naa ni siya kay nakahatag gyud siya inspirasyon sa amoa, dili lang sa amoa sa amo pong mga silingan. Many felt God in all His creations, no matter how insignificant some may seem. They have reaffirmed their belief in how amazing God is from the beauty of those creations many took for granted. For all His creations are breathtaking, fascinating, and wonderful. People have conveniently heard God's warm and uplifting voice through stellar songs of praise and worship. Through these songs, hope has been renewed and God's promise relieved. For God lives, His blessings abundant, His presence constant. With our ministers, people received understanding of how the Holy Spirit works, found wisdom to live fully, and gained strength to keep on. Let us grow our connection with God and with man. Nurture it with truth, trust, respect, kindness, and affection. Panimbaya sa Kabuntagon World! Alagin o Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko nawa'y gamitin. Ito lamang Ama, wala nang iba pa akong hinihiling.
Music is the language that touches the heart of every soul it reaches. Combined with meaningful words, it can lift people up from sorrows and desperation. To a lot of people, music has become their dose of inspiration. Music through the years has been an effective instrument of sharing the love of Jesus. And Harana sa Kabuntagon delights to serve as a vessel of heavenly music by bringing soul-inspiring songs to the air. Sa imo nga pag-ampo, istorya ha siya. I thank you, God, for lifting me. Thank you for the things that you gave me. Siguro apan ang kamatayon sigurado. Just a closer walk with me. Just a closer walk. Just a closer walk. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalumpanan. Thus, reaching the unreachable people due to distance, time, or maybe even prejudice. Music breaks these boundaries and soaks the listeners' hearts with inspiration and hope. This power of music not only reaches people from all over the country, but it also spreads its influence even to the other side of the world. Bilang isa ka admin sa YouTube sa Panimbaya sa Kabuntagon, kay dili jud siya mabarya na experience, like priceless siya, like dili mabaryan sa mga sa pangkwarta. Kay nay mga example like kagikan kog trabaho, kapoy kaayo ko. Pag uli ko i-check na ko ang YouTube account nato, tapos pag open na ko makabasa ka mga lain-lain messages, not just sa mga tao gikan sa Pilipinas, pero nakaabot na po ang atong YouTube sa lain-laing part sa kalibutan. Ug usa pa ka moving na experience na akong na-feel kay ang music dili lang siya nagatumong sa mga specific na person na makasabot lag English, makasabot og Tagalog, kundi kung mga lain-laing jong race sa tibuok kalibutan. Kinayuban ko mabasahan ng mga comments na di daw sila kasabot sa lyrics, si mostly mga Bisaya atong gina-upload na mga kanta sa YouTube. Pero na-touch daw kay sila. So, inana nga sense usahay mahibulong ko ba yun sa Ginoo pagtandog sa mga kasing-kasing mga tawhana. Napunta na mas mudako pa o mulayo pa ang range sa atong coverage sa atong music ministry. Kay dili lang siya maka-inspire sa mga sa ato diri nga staff sa Hope Channel, kundi daghan pud tag natabangan nga nagkinahanglan og pag-ampo sa lain-laing part dito sa kalibutan. Ako, si Paul Superable. Ang among simbahan, Church of God 70, Sabado gyud ang amuang gibantayan gyapon. Manang kanta sa Hope Channel, mao gyud ang among ganang haranas Kabuntagon bitaw. Mao gyud ang among gi-emphasize sa mga young people. Kada adlaw gyud. Then kana bitaw na message sa sarana nga makuan kanang malain ang program bitaw. Ana ko sa tablet. Sukan nga na ang kanarana makuan ako. Lagi ko peace of mind kada adlaw. Kay put God first biya. Pero once ang maka dungog ko sa sarana sa Kabuntagon. Murag ma-relieve ko akong kuan. So murag guided ko kada adlaw, murag paborit na ako tanan. basta pagkuha sa Ginoo bitaw, imong ang message ba sa kanta bitaw, imong ma-realize ba nga na mga problema nimo sa makasulubad sa problema, kay mo pagsulay sa imo abot, matubag sa kanta, ang gaganda ko kay Ginoo pa.
Kay tunay panahon nga maabot sa mga problema bitaw. Jadi kay kasabot sa mga pagalingon. One huminaw ko sa mga pansara natin matanong dito buntag. Mao gini ko na ako madungog ba. Please ang peace of mind ba. Alam sa concert na dumala bitaw. Kung mahimo di gina siya naon kita ko kay nag-impact sa makadungog bitaw. Sa tanang mga viewer kung mahimo paminawag yun ninyo ang rana sa kabuntagon. Daghan kayo mong message makuha. Unsay mga message sa ilang kanta para sa itong kagalingon. Today, Harana sa Kabuntagon continues to take a leap of faith by not only sharing songs for the church, but also reaching anyone whose heart is open to the messages through music, wherever or whoever they may be. As another year is being unveiled, the Music of Hope will continue its mission of spreading the love of Jesus through songs, touching one soul at a time. Mga kapaglaom dili kita makaluya sa pagsangpit sa ngalan sa Ginoo pinaga sa pagampo samtang kita magahimo sa atong 777 prayer dili sa atong segment ang Let's Pray Today. Kauban to sa pagampo ang Executive Secretary sa South Philippine Union Conference. Wala lang kundi si Pastor Danielo Palomares. Pastor, salamat kayo sa pagiguban. Good morning. And Pastor, ani ang mga prayer request nga atong i-appeal sa pagampo. Atong i-appeal ang tanan mga mo-take sa licensure examination for teachers ug mga adlaw. Labi na ni mga pangalan niya ako ang basahon diri, si Sir Ray Colliera, Sir Ryan Mark Hermoso, Ma'am Myra Joy Montero, and Linmar Eduave. Ug sa tanan usab nga mo take sa examinations ugma. Ug ato usab appeal sa pagampo ang Innovation Summit nga paghimuon sa USTP diri sa Cagayan de Oro City. And another one, let's also pray for Sister Kim Prieto nga unta maayo ang iyahang balatian nga Bell's palsy ug siya usab makatake sa ginatawag nga NCLEX exam this coming April 26, 2019. Ug ato sa appeal sa pagampo ang sister sa isa sa ato mga viewers, si Sister Joy Jelumay Silvano nga doon na sa ovarian cyst o ginaot nga maayo kini nga iyang balatian. Pastor. Akong ginbitaran ng tanan nato nga mga magtatanaw nga atong i-post sa kalinaw ang atong mga hunahuna di atubangan sa Ginoo alang sa atong pagampo. Magampo ta. Amahan mo nga nakasimong trono sa grasya. Dini buntaga sobra kaayo kadako ang among kalipay. Tungod kay daghang panalangin ang imong gibubo kanamo. Usa niini mao ang kamatuoran nga ang panimbaya sa kabuntagon nakaabot na sa iyang ikaupat ka tuig nga kasumaran og kini nahimong kalipay, inspirasyon sa daghang mga katauhan, dili lamang dinhi sa South Philippines, kung dili sa tibok kalibutan. Busa salamat kayo nga imong giplastar kini nga programa alang kanamo ug kami sab nga niya karon dinhi sa studio nahimong kabahin niini. O Dios, dunay daghan kaayo nga hangyo nga gikan sa imong mga katauhan. Apan pipila lang niini ang among masulti karong buntaga tungod sa among kalimitado sa panahon ug sa among kaalam. Gusto namong dalhon nga kanimo ang tanan nga mga batanon nga mo take sa licensure examination for teachers. Dili na mo sila mahinganlan ang tanan. Apan ikaw nakaila kanila nasayod kung asa sila nagpuyo. Palihog o Diyos tabangi sila. Nga ang tanan nilang natun-an mo balik kini ngadto sa ilang memory ug mahimong sayod alang kanila ang pagtubag sa tanan nga mga pangutana. Maingon man sayo nila ang pagpasar sa mga examination. Amo pong gidala ang USTP Summit nga paghimuon dinhi sa Cagayan de Oro City. Kini nga programa makaayo alang sa maong tulunghaan ug sa mga magtutungha niini. Busa tabangi ang tanang personnel nga involved niini nga kini magmalampuson o Dios ug mahimong katabang alang sa daghang mga katauhan. Panalangin ni pod sa pinasahi si Kim Prieto na siya Bell's palsy o Diyos.
Kini sayon ra kayong ayuhon alang kanimo tungod kay ikaw gamhanan. Tagaisig higayon og oportunidad nga mapandam ang iyang panglawas og mahimong successful ang iyang pagtake sa NCLEX. Amo pong gidala ang usa na mo kay higala nga si Joy Silvano na ay si ovarian cyst. Kini nga balatian o Diyos na dayag alang kanimo. Nasayod mi na sa imong paghikap niini makabaton siya og kaayuhan. Busa tabangi siya og dili lamang alang kang Joy kung dili sa tanan nga adunay balatian nga ana-ana mo nagtan-aw og bisan pa sa naminaw sa Hope Radio. Panalangin og dugang pa ang imong iglesia. Tabangi ang tanang mga katawhan nga niya karon dinhi sa among studio. Maingon man ang nagapaminaw sila mga puloyanan kaya among ipangayo kining tanan sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Dahan salamat, Pastor. Ug sa ato mga kapaglaom kadunang kamoy mga hangyo sa Ginoo nga buot niyo i-appeal sa ato nga pag-ampo dinhi, pili kanang i-send sa ato nga contact number nga makita sa mga TV screens o pwede usab sa ato nga Facebook page ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Kini ang Let's Pray Today where you don't have to pray alone. Happy ba mo nga 4th year anniversary ta? Happy? Happy Annie! Yes! Actually, puno
kaayo ato ang episode. Yes, ano ato pasalamatan ang MBC Orchestra sa ilahang manindot kayo daw bayaon ka sa langit. Kuan sila wing, Manupali string machine. Wow, nindot kayo paminahon. Oh. Hopefully sa sunod nga higayon mo ani sila gyapon sa Pwede Yes. mapatudlo ta sa ilan. Yes. Naamoy na tutorial sa taon niya. And karon ining kabuntagon tungkol kay special ta karon nga buntag nga anniversary nato. Karon nga kabuntagon atong panion ang atong station manager. Nini kabuntagon tungod kay Sir niya Janster in the house. Actually, Wing, ang mga Alistair. celebrant nato karon. Tungod kay karon kabuntagon do na tay matahom kay nga cake. Oh, narap. Yeah, Guwapa kay nga gibog it Kaya sa nasaya na, Wing, Oh. atong mga celebrant, pinasahi. Pinasahe. Ayo. And Yes. karon nga Special kabuntagon si Sir Janster Duna siya ay minsahe sa iyahang first lady ni karong kabuntagon. Ito kay birthday sa first lady ni Ma'am. My God, kabuntagon. Sir Jans? Bitaw, actually, behind sa, mayon sila nga behind sa success daw sa katao, sa kababay. Is a woman who thinks that man is a man. And yeah, kay, di ba birthday bulletin man ang atong- birthday bulletin. Special doon yung bulletin kay Yes. birthday na sa kong asawa. Natural. Di ba? Akong tawagan ako asawa. Sige. Grabe. Ako mo istorya ba? Grabe yung kayo ang suportaan ni Maika. Ba, while Maika is coming in ba, kay si Janster, kung kay balula mo mga kapaglaom, usahay, yan ang gining balay ang studio. Na? Nya si Maika, intawon, suporta gihapon, inana, di gyud matukib ang iyang suporta sa ato ang ministry. So, mo na siyang giingon, behind the success of every man, di ba, Jans, is a woman. And karon nakita na nila ang first lady ni Sir Jans. Yes. Pretty, And dili po na si Ate Maika lang, si Ma'am Demos. Ma'am Demos, birthday niya karon. Happy birthday! Duhang may birthday na ta karon. And karon, doon natay mga gasa nga Mga ihatag kuan nila. diri escort, dugay kayong escort. Alin na diri escort. Lovely Wow, we have Kantahan nato flowers for you. Jun diri Jun. Ipakita imo kagwapo diri Jun. Oh, Asa jud ka, diba? Jun? Asa jud ka, Jun? Special Kantahan flowers. nato sila, of course. And also Nike, cake. Nike. Pero Cakes palihog. bisin sa nimo Sir Jans para sa imuhang Mensahe lang ako no sa tanan segment sa script ano segment sa pagpasalamat. Sige. Sugdan sana to. Pasalamat sa Actually, sugdan tinuod nato. gyud kung naman kay pasalamatan sa akong kinabuhi ang Ginoo, ikaduha ang akong asawa ug akong Amen. pamilya sa ilang pagsabot sa among trabaho kay kaning atong trabaho sa Hope Channel mga kapaglaom kung sa pagkatinuod lang wala ingon sila natulog gamay wa gid mi natulog gikan paghapon hangtod karon. Tungkol sa mga preparations na to kay sa kagamay sa atong crew ug sa kabungga sa buhaton nga episode karon kinahanglan nga mukamang tanan. Tanan ga ako I would like to thank everybody gikan kay Charm kay Andrew sa US paingon sa tanan Manupali String Machine ang mga kaigsuonan nato mga singers nga naa dire live audience ang atong mga host mga script tanan og technical grabe ilang binilaray grabe gid para lang ma-successful ni nga episode ang atong mga sponsors no thank you gid kay SPC administration SPUC administration pinakadako gini nga actually sa department mo ni pinakadako gasto pero ning utong lang gid ang SPUC ani Salamat tungod kaayo. sa responses po ninyo mga viewers Yes. kung wala bitaw mo ni respond wala mo ni tan-aw sa mga programa nato dire way pulos ang atong mga programa dire and mo na sa balik na sa birthday no atong salamatan si Ma'am Demol gyud sa iyang grabe gid ang iyang ano Ang Sir Jans, medyo Exchange dili ko daw sa mo. ako ang atubangan ako gusto nga murag dili ko kampante mag-swapping sa ta. Asuman. Swapping ikaw mo na dili. Dili ko ganahan. Ay, dili pod ba kumpleto ang birthday kung dili na to sa kantahan. Uy, kantahan manghanta din. po Yes. of course. Kanta na ni. Happy birthday, Sorry, sing! wala po tanin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Can we request for short words or few messages? Sugod ta kang Maika. Grabe ka surprise na ko ani. Ni successful ang mo surprise no. But anyway, gusto ko magpasalamat sa behind the scenes mga tao aning who supported Panimbaya, especially sa kay Janster no. Dili lalim usahay nagi may mga ups and downs aning niya, but I'm so thankful, especially to all of you and kay Janster also. Kiss. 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 Kiss.
Kiss. Kiss. Bali-bali. Wow. Blow your candle. And Sir Jan's... Kuya Okay, sige, Wing. go. Blow your candle. And Yeah. Sir Jan's kang Doc Laila sa Health Beats. Doc Laila sa Health Beats. Mamlay. Ay, daghang salamat. Abi ninyo, simula nung nag-open tong Panimbaya sa Kabuntagon Health Beats, oy, murag upat na pud ko katuig karon. So thank you very much. Murag na sustain gud no pinaagi sa tabang sa Ginoo. And thank you Panimbaya sa Kabuntagon sa paghatag sa ako opportunity to be with you in this team na dasig kaayo na apil pud ko kadasig. Yeah, thank you so much. Dili lalim doctoral siya, pero she would really spend time just to, not just tape, no? Dili lang mag-record. Travel gud siya. Lagi mag-travel ka na mag-create. Mag-create. Yes, Dili lalim. oo. So, Dili lalim. this is your 4th birthday as Miss Health Beat. Yeah, And, Ano yung pag-ungalan, Ma'am Lai, birthday di ba? po ni Kuya Bibing Sanes. Uy. Kuya Bibing Sanes, happy birthday sa Happy imo. birthday. Happy birthday. Katahan na tabi. Happy birthday to you. Killer na to na sila. Ipablow sa nato si Ma'am. Sige. Wish. Okay. Yay! Happy birthday! Happy Sa tanan nga nag-birthday, happy birthday! And, okay, and mga kapaglaom karon special man tatungod kay anniversary. Siyempre, akong mga kauban, kaning kuyog na ko diri sa set o karon Ang na sa original. US. Charm! Kumusta dia, Charm? Go ahead, Charm. Live Hello? from US. Lovely, lovely. Okay, lovely. Go. Kumusta, lovely? How's your Lovely. lovely? Okay, lovely. Kumusta? Ala, live video. Kailangan. Hello, madunggan ko. Yes. Good morning from Macau. Ay, hello. Dili ko prepared. Amazing. Karon pa ko natawagan mo pa pagbata na ako. Hello, Diha. Ingon si Leia. Okay ra daw basta kay mas maayo daw kay natural. Yes, very pretty. Hello sa inyong tanan. Actually kagahapon pa mi nasuya ni Christian no kay grabe na ninyong live sa inyong mga rehearsal. Nakaingon gid mi nga nagkaana man mo kabibo samtang nangwala mi nagkaana mo kabibo. Maro kayo mo. Mas mabibo kung Ale, diri, naagid ate. mo. I just want to greet a happy 4th na no? 4th anniversary, right? Yes. Happy 4th anniversary. Hope, Panimbaya sa Kabuntagon sa Hope Channel. And I'm so blessed na even though dugay-dugay na ko nawala, pero gina-reach out gihapon mininyo. Like karon gina-reach out gihapon mininyo. Tapos murag importante kumbaga gihapon ni Char. Salamat kaayo. Layo lang ka, love, pero naagid gihapon. Part gihapon. We are Part still layo under the lang. same sky. Kay world na biya gyud, love, so abot gyud siya sa Macau. We are a family, man. So, thank you kay Love sa imo na-miss ka na mo diri. Thank you kayo sa imo. Yeah, I'm so happy na nakita na ko nga grabe naka-improve ang program sa Panimbaya sa Kabuntagon no. Murag kung i-compare bitaw nako sa una murag lahi ra gyud siya tapos daghan na kaayog na blessed. In fact, I'm still one of the katong sa ato ang page sa Hope Channel. Nakabasa gyapon ko sa mga message sa mga tao and daghan kay na bless, daghan kaayo ganahan na mangita sa ato ang church daghan na mangitag gyapon requirements usan magpa-member sa tong church. Mura bitaw grabe ka blessing ni ang program. So fruitful kaayo siya. Lahi siya nga way sa pag-approach, lahi siya nga way of ministry. So yes. blessed ko nga part. Love mo na siguro love ang katong nasabtan nato karon love nganong gibutang ka sa Ginoo diha love kay we have viewers around the world and kung naa diha duol sa imo you can navigate and leave them there. So daghang kayong salamat for the information of everyone no. Ang atong opening spiel o closing spiel and even the theme song si Lovely og yang bana na siya nga paghimo. And ulatan na tumuli sila mag-host na pod siya. And karon later atong may istorya po si Charm and siyempre kita atong pasalamatan atong boss si Sir Janster sa iyang suporta sa ato. Sir Jans, thank you kayo sa imong support. Lagi na ako, wala kaning sa mga kapaglaom ninyo sila nga boss. Actually, I just want to thank you for letting me letting yourself be a partner ani sa ato tanan kay mo kagihimo diri na manugo ra man ko. I mean, you did all your best. It's a teamwork man gud actually. Yes. Kay kung ako lang isa, duha lang, tulo, wala.
Si Leia, kung si Leia lang isa, kung dili ta participate wala. This Si is Ja- all the success is tungod ni siya sa tanan. It's a murag puzzle ba? Na kung dili siya kung Put together. Kung di ma-put together, wala gid siya. But Johnstar is the coolest nga manager. Si Leia ang tigpanlatigo sa Masharot. Without pero kay Binti nakagwapa. Yes, anong karon ato na sad nga makauban. Charm, Ay, nisugot misyon na na si Charm karon. Nisugot na, nisugot na. Oh. Yes. Naghilak Charm, na. Charm. Ate Charm. Musta? Good evening diha sa inyo ha, Charm. Charm. Nag-drive mo na. Ay, Charm. Oh, Hello. Hello, Charm. Uy, Sure ikaw na, na. naka-glasses. Wala kay audio man. Why audio? Oh. Hello. Audio. Ayun. Ano, ano, ano? Sige, Charm. Oo. Nga nung nag-glasses ka, Charm. Ay. Nagilata ako! Okay, hi. Sige, Charm. Yes. Yeah, sa mga kapaglaom no, si Charm may brain sa tanan gid sa panimbiya sa Kabuntagon. Yes. Na sa yata na nagagigikan. Igo lang mitig-execute sa iyang mga ideas. Kani atong gihaguan diri nga nangalipong na ta sa kabilar-bilar. Siya ang salarin Yeah, ani. siya salarin ani. Ah. But her ideas are gold. That's why we Yeah. dive gid mi bagwala. Yes. Lisod pala, balay lisod diri. Lisod di tanan por dive na to ni. And thank you Charm for your dedication no, sa imong dedication sa Kaya imong. itong pasar sa Charm din, na ba kay puso storyate? Wala na! My heart is full. I mean, I'm so grateful. To God be all the glory. We cannot do this without Him. Praise the Amen. Naputol na drive. Asa na po ganimang laag sa Amerika eh. Oo. Thank you so Salamat much. Charm. Andro sa among bana. Makatakot man ni sa teacher. Thank you. Bye-bye. Salamat Oy, nahila ko siya po. Uy, Thank you, Ate Charm. Drive safe mo diha, Charm. And see you. So, pasalamatan nato no. Of course, ato mga live audience, thank you kayo taga Kidapawan. Emblem Singers no ng MBC. Paharon Kids. She. Paharon Family actually na ang ng Celestial Voices, Shining Heralds. Kasi pa The Flock. Intro Voices, of course, di na ito kalimtan ng Intro Voices. Yung tanan. Then, ang Manupali String Yes. Machine. Thank you so much good sa inyo ha. And of course, din to kalimtan atong beautiful musical arrangement. Johnstar and Kyrie P. And shooting. And doon na pa kayo pasalamatan, Bingo. Yes, akong pasalaman Bong and Relaine Camerillo sa among beautiful cake. Wow. Kayo. Thank you. Rix and Jessica Gonzaga sa mga food nga Wow, thank you, nagbusog na to Sir diri. Yul, Yul Batilier sa atong decoration and of Yes. course, Doc Ed and Cora Wahiman and Let's Pray team sa dungang puwersa diri sa atong staff. Yes, atong and we'd ambulansya. also like to kung nabantayan ninyo siya, no, mga kapaglaom ni gumas ni gwapa ang ato ang Set? screen, ang atong set, plus ang graphics nato kay this, ug ni gwapa sa daw kuno ko. Oh, Rami, thank you for the graphics. Rami, thank you so much for the graphics. Ang imong magic. So yun na, no? Puzzle yun ta. One of... Og mga kapaglaom, isip pag ibili na mo sa inyo ha, we will be singing, no? Magbilin mi ko sa kaawit, it's all about hope. Naguluhan kini og meet me in heaven. Kay mao maginatong gidahom nga mo kita ta dito sa langit. It's a medley song about heaven nga magkita-kita ta dito. Kung di man ta magkita ni kalibutan, dito ta magkita sa langit. So, let's sing it.